Nakasuway na mo sudlan og dautan espiritu? Gusto mo mo suway? Aw, dili. Ang magpalayas sa mga dautan espiritu ang atong Ginoo kay mas kusgan man siya. Mo na kaya niya palayason. Unya, sa pagpalayas sa atong Ginoo sa kasuko sa mga kampo ni Satanas, sa kanang gahom ng tawhana, hinatag ni kanang Beelzebul mo na ang prinsipe sa mga yawa, Beelzebul. Gitagaan siya gahom sa prinsipe sa yawa. Mga Ginoo, yung atong Hesus Kristo na unsa hitabua, mag-away. Taga ko yawa, ako sa awayon ang yawa. Dili na may tabo maungkag kun mao na. Ang tungod sa gahom sa Dios, mo na nakapalayas ako og dautan espiritu. Tungod sa gahom sa Dios, dili sa gahom sa yawa. So kung kaya ni Hesus palayason ang yawa, no, diha sa tao nga misulod, but pasabot mas gamhanan siya. Pero kita tao, daog jud kita mas kaya kita sa yawa, no? Musulod siya kanato. Kaya kita sudlan sa yawa, kaya kita tintalon sa yawa. Kay gamhanan ang yawa. Kita mahuyag man kita, weak man kita mga tao, adang salig man kita sa gahom sa Dios. Kapit gayud sa Dios. Amen. Mubuwag kagani sa ato Ginoo, magngisi ang yawa kini tawhana. Wala na simba-simba ni. Madali ra ni matintal. To, dala. Pero mas malipay ang yawa kung makatintal og hinimbahon. Kini hinimbahon, adlaw-adlaw, sige basa diya sa pulong sa Dios, mas malipay ang yawa, no, kung matintal. Labaw na kumpari ang matintal, labasas. Magtiesta gayud ang yawa sa sus. Praise the Lord. Praise the Lord. Lord man ila yawa. Praise the Lord. Ampari sa babag na tintal. Praise the Lord. Muna ampo ka mo sa iyo pare. Apa sa dinyo ampo? Iyo bagi ampo? Wapod. Apilin nyo. Mahal na Ginoo, mahal na Birhen. Panalip di tao ng among mga pare diri sa babag na dili matintal sa mga biyuda. Manintal na yung biyuda di man oy muhatag ra muhatag og kaayuhan karipader pagwapo kani pader sa anak no. Pagmahal man na, no? Pagmahal na walay pasubra. Igo lang jud nagmahal, no? Balaano na pagmahal. Munang so sa kasina sa yawa gipasaginlan ang atong Ginoo nang yagahom gikan sa yawa. Pero wala pa manumbalingan sa atong Ginoong Kristo kay kahibalo siya na ang iyang gahom gikan sa iyang amahan. Mo nang kaisog niya, kaisog. Mo na careful ka mo kay malipay gayud ang yawa kung makatintal og hinimbahon. Nagdebosyon kang Mama Mary. Matintal nga ni ay pertin lipaya ni Satanas. Muna nang unsa may nindot itintal ka ninyo kanang kusog bubratatat ng yawa, sige pa dakdaki pa na, sige pa garbo naman na ngayon si Father Jojo naglagot ko ganihan nagmisa ang nanibahay, sige istorya diya sa atubangan ko. Ilang kumusulay ko kinsa kaya ilarab ako. Wa mamati sa ako homily
sige po sila humili ilag iyaha diha. Kuha ba yan si Father Jojo? Hilungon ba yan na siya, no? Maniid raman na siya. Pero kay nung sumbong to, kay nagsumbong sa ako, but pasabot na nasakitan siya, no? Na kamo diha nag-atubag na kamo sa pare o na nag-istoryahay pod mong iyuha diha. Na pwede man pagkatapos sa misa. Unya na ta mag-istorya pagkatapos sa misa kay isturbo kita sa Santos nga misa. Alang. Naigari mo kuhit yung papapapapap. Unya na pagkatapos sa misa. May 1 hour matapos sa misa. No? Tintal ka na, tentasyon ka na ni Satanas. Kuhito ni Satanas ang tapat, tintala kayo si pamati ng wali ni Father Jimmy, tintala na ito. Kuhiton po. O na ng mga igsoon, mga tentasyon sa atong kinabuhi, maginagmay, pero magdako ang mga tintal, panintal sa atong kinabuhi. Hangtod mabihag na kita, hinay-hinay ni Satanas palayo sa atong Ginoo. Amen? Na ampo gayon. Careful kita sa mga tentasyon. No? Na nagani, maimumatik na tentasyon naman dyan ini. Ginoo, ayaw ako ilayo kanimo. Ayaw tuguti na matintal ako. Sas, kanindot, anak na pag-ampo. Mora to, usa ka lay minister, isa ka alagad na seminar, isa ka diocese, whole diocese, nag-seminar ang mga alagad. Gihouse, gibutang sila sa hotel. Nag-arkilang dako na hotel. Pagsulod sa alagad, kato di ay hotel, anila, operation na butangan og para magbalik-balik ang mga customer, butangan og guwapa, sexy na babae sa kada kwarto. Para pag-abli, good morning, sir. Welcome, sir. Sit down, sir. Ngayon, ang alagad pagsuli niya, Jesus, pasaylo ako, Ginoo. Ginoo, mupiyong ako mga mata, Ginoo. Hinatuta, Ginoo, pagbuka sa akong mata, wa na ni babae. Pagbuka mata, hala, imbis kay kanindot sa sinina, nawa naman ang sinina, ang piyong na pa siya. Ginoo ko, ayaw ito, batintal ako, Ginoo, pagbuka sa akong mata, wa na ni babae. Pagbuka yung mata, wa naman ang sinina. Sa piyo sa Ginoo, ipiyong mo ang imong mga mata. Ato na. Ang Ginoo na ang gipapiyong. Natintal na, mga igsoon. Wa makaharong sa tentasyon. Mga naan panintal, mga igsoon. Daghan tentasyon sa atong kinabuhi. Daghan gayon pamaagi ni Satanas para kita matintal. Kanang mga mag-asawa na arang ka-close, ang mission ni Satanas, division. Mag-away sila, paawayon, no? Para magbuwag sila, paawayon. Muna tintalon ang bana. Kudi madala ang bana, kay kusugan niya pagsalig sa Diyos, pagto sa Diyos, adto sa asawa, tintalon. Muna, naikari mo abot na madaot ang iyong relasyon, muna maghinahinay na ka mo magbuwag mga mag-asawa, hinumdumi, nagitintal na ka mo ni Satanas. Kay ang gihiusa sa Dios walay makapagbuwag ni ini, dili si Satanas makapagbuwag ni ining gihiusa sa Dios, kamatayon lamang. Amen? Mao na magsabot kamo mag-asawa. Sabot kamo gayon. Mahal kong bana, nag-ingon si Father sa iwali, kamatayon lang ang magbuwag kanato. Mingon po ang bana, yes, darling. Kamatayon lang, darling, ang makapagbuwag ka nato. Kisa may mauna nato, darling. So, magsabot na mo, kisa mauna, ha? Magsabot na mo. Manidugta?